kamu tibel. Asa man dapat siya ma kita dapat ng lugaran. Naana man imutan sa San Carlos, Danau, Bohol. Nagsugod ang FBS since January 2016. Then sa amo ang livelihood sa Kamuti Bill sa FBS aduna ni member nga 18 members. Then na ay female nga 14 o 4 nga male. Kuan mag-garden, magtanong ng tanong, magdaro pagit ko nya para man ako sa tanan. Sudlay pagikus basa. Nya magtanong paguman. Among tanuman. Nga so na daro kahay mag-tripod para ang sabawan sa mga estudyante ba? One pod, sudlay sa basak para tanuman kumay. Una mag-process og mga kanang gapon kanang kamote hugasan unya kanang naay dayon panitan dayon islayson nya dan iluto nya guman patuon sa kuan nya ako kung gusto nga kanang mahuluta maluhat mulahotay ang maong among FBS sa pag-process sa mga product o makahatag mi og trabaho sa mga katawhan dinhi sa barangay o sa mga miyembro o gusto gid nako nga mauswagon ang amo ang FBS tungod og dako kaayo gitatabang ang FBS namo sa amo ang barangay o akong ipromise nga kanang ipadayon gud namo bisan og wala na ang INREMP nga mo tabang namo kay gusto nako gid nga makahatag og trabaho sa mga katawhan dinhi sa barangay tungod kay ang mga katawhan dinhi sa barangay tuanan ning langyaw na sa mga lagyong lugar gusto na mo nga yung paulit nila nga anhi na sila magtrabaho at least nga maka atima na sila ilahang tagsa-tagsa ka pamilya nga dili na sila magkalagyo ug bahin pud sa mga kalipupan dinhi sa barangay kanang nagpasalamat pud ko nga kanang nakahatag sila og pag kuan sa atong kalikupan tugod kay dako kayo kaswagan sa bahina ng sa climate change medyo nagsumbalik ng mga kinaiyahan sa ato ang kagubatan nga among ampingan ang ilang gihatag nga maong proyekto dinhi sa Barangay San Carlos. Isip ang pusat ko kagini kanan naning gamot ko nga kanang pag-apil-apil nga aning FBS tungod kay naglantaw ko nga ang akong mga bata way mga pangitaan mo na nga akong itundo nila ug sila akong papilon kay aron sila naay kabuhian sa ilahang o naay lang pangay na buhian sa ilahang mga anak. Akong isa sila sa FBS dako ug gikatabang ang FBS sa akong pamilya kay nana ko panuhaan sa kabaon sa akong eskwela ug dugang pong income sa ko ang pamilya ko. Ang problema na ko bahin sa amo ang FBS mao ang pagda sa maong grupo sa mga miyembro o unsa una ko pag kanang inganyo nila nga madasig sila sa maong FBS o mga trials na ko akong na sinati nga daghang mga issue nga mo discourage namo sa bahin sa mga training. O akong giauhag ang tanang mga NGOs, mga kanang maghinaot mi nga kanang ang among building sa pagkakaron wala pa mahimo o maghinahanglan pa pud mi og kapital na financial para sa amo ang pag-process kay dili mi ma kahimo og wala joy kapital. Bahin sa mga equipment na ay equipment nga gihatag sa DOST. So napay puy mga kakulangan o akong gihangyo ang mga lain-lain nga ahensya nga nagkinahanglan mi sa mga ubang pang mga ayuda na makahatag og kalambuan sa amo ang grupo. Sweet potato, kamotibela.